Ano ba? Ari ka anak kilid. Ana. Ay mo katawa ka. Dapat puliloy lang ka sabay-sabay lang kung sa akong itabi o ga para makay para mga kan basig kan mo na edit ko ni. Hello po, may buntag no. Ako dai si Wilvin Silgas. Yung gusto ta ko mo apply lagi sa scholarship program sa eskwelahan. Lisod kayo gud kay akong mama sa una kuan man ni siya gud kanang wadto ni sa metro kay Sano kay mangayo kada buntag. Sahay ug di sa kagwantag pangayo iyahar sang marking sa motor dayon moadto siya kanang kuan ina kuan ka nang amang ka ba amang ka di kay di man sa katarong ug tabi kay di lagi sa kuan kanang iyang kuan unsa man mo pagpangayo na ug mangayo ka na wala ba ay katawa ay katawa usahay ug di sa kagwanta nga to sa metro kay medyo hinay adto sa simbahan no usahay ani manabon gyapon sa to maligya sa dila pero sukad-sukad proud sa ko sa akong mama kay bisag pobre kay mi diyon wag na sa mga wag sa kaplano og pangawat no kuan mangayo ra gid siya kay kanang kuan usa mangayo sa kwarta usa na yung pangayo kwarta na namo na tingog